Miabot na sab ang pamilya sa laing piloto nga namatay sa paghagsa sa FA-50 fighter jet sa Mount Kalatungan Range sa Talakag, Bukidnon sa punerarya sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gikumpirma ni Philippine Air Force Tactical Operations Wing, Eastern Mindanao Command, Acting Wing Commander, Colonel Ryan Reyny Sonsa, nga ana sa Cagayan de Oro City ang kabanay ni Major Jude Salangoy, usa sa duha ka mga piloto nga namatay ato sa plane crash sa Mount Kalatungan, Bukidnon niadtong Lunes sa kadlawon. Si Salangoy, usa ka tubong Cordillera Region, samtang pipila ka mga kabanay sab ni First Lieutenant AJ Dadulya ang nahidangat na sa punerarya apan nagdumili na sila sa pag-atubang sa kamera. Sigon ni Colonel Sonsa, iyan ang nahinabi ang duha ka kabanay sa mga piloto ug nalatag na sabkuno nila ang mga plano alang sa pagtransport sa mga patayng lawas paingon sa Villamor Air Base. Nandito na yung dalawang families. Yung kagabi, nakita niyo naman kagabi, di ba? That's the father of AJ Dadulya. Yung isa, The family of Major Salangoy. Ang immediate wish is to give them the proper care, kahit na ano na nga yan, pero proper care pa rin. Siyempre, loved ones yun eh. Sumala ni Colonel Sonsa, palisuray gayud ang pagkuha sa patayng lawas sa mga piloto dito sa crash site. Yung hirap ng terrain, alam naman natin kung gaano yung terrain doon, maulan. Those are the things na kinoconsider, kaya may na-delay na isa, kaya may nauna na isa. Dugang ni Colonel Sonsa hulaton sa pamilya sa duha ka piloto nga mahuman ang forensic examination nga gipahigayon sa Scene of the Crime Operatives o SOCO. As much as possible, we want it to be sent off sa Manila nga. Kasi doon yung honors. We want to give them the proper hero's honors. So dito siguro they can siguro maybe they will stay for few hours or even an overnight stay. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.